Akong message entitled, The Mustard Seed Faith. Now, tanang aspect sa atong kinabuhi motivated ta sa atong pagtuo. Yung ng Bible, without faith, it is impossible to please God. If we are not pleasing our God, our Master, muapekto ni sa tanang aspect pud sa atong kinabuhi. If we don't have faith in Him, in God, dili gid ma-answer atong mga prayers, dili mahitabo atong expectations. Ang mga tao nga ginapray na to, nga gusto na to madala sa Ginoo, if wala tay pagsalig o pagtuo sa Dios, dili gid sila mahitabo. Because again, it is impossible to please God without faith. We are His children by faith. Gitawag po ta sa Dios para magkinabuhi diha sa pagtuo. And therefore, dili tanang butang sa atong kinabuhi mahitabo according sa atong expectation. There are things nga mahitabo sa atong life beyond na sa atong expectation. Lisod na kayo i-describe, lisod i-explain. Ang gusto sa Ginoo dili para nato sabto ng situation, but just simply to trust Him. And that talks about faith. Ninibuntaga, tan-aw na to ang nature sa faith, unsa nga klase nga faith ang gipangita sa Ginoo sa iyang kanakan nga move gyud og mountain. Unsa nga klase nga faith ang atong mahatag sa Dios nga mo-convince niya nga mulihok in behalf nato. Before na ko i-explain, tan-awon sa natong background nganong nasulti ni Jesus Christ, mubalik ko sa verse 14, Matthew 17 verse 14 ngadto sa verse 20. And when they had come to the multitude, a man came to Jesus Christ, kneeling down to him and saying, 15, Lord, have mercy on my son, for he is an epileptic and suffers severely. For he often falls into the fire and often into the water. So this time na usa ka bata nga lalaki giduol kang Jesus Christ para ayuhon sa iyang epileptic or epilepsy. Usa ni ka state, sakit sa tao nga kanabita mo kuan nagkalit mo rasag mo kirig lagkalit or di niya makontrol, mo ba na ni matumba, mahayang mo nang delikado ni siya kanang nakay epilepsy nya maligo kag dagat, kuan mutukar ni siya malumos gyud. And dinhi gingon dinhi kalit lang sa kapila na sa matumba sa kalayo pagyud, matumba sa tubig. So gidaan niya ni kang Jesus Christ, giduol niya kang Ginoong Hesus. And then verse 16, so I brought him to your disciples, but they could not cure him. Kinsa man ni disciples, ingon taon ang mama, gidaan ako ni una Ginoo sa imong disciples. He was referring to the apostles particularly. Sila ning mga tao nga follower ni Christ, naka-witness sa power ni Christ, sa miracle ni Christ, sa teaching ni Christ, and yet, na usa ka masakiton gidul sila, wala nila na heal. Wala nila na ayo sa ilang mga pag-ampo. Ningon taon ning babay, gikan ako sa mga apostles, ilang gi-pray over, wala gihapon na ayo. Now, there are times gid sa tong life, nga bisang sa natong ampo, di gid maayo. And then, makita na to din yung problem. Verse 17, Jesus answered and said, O faithless and perverse generation. Wa siya ningon og gagmay pagtuo. Gani this time ningon siya faithless. Wala gi faith. Ako nagtuo ko nga walay 90% kind of faith in the sight of God. Isa lang gid ang faith nga welcome sa Dios, ang 100% nga faith. Ang 99.0 nga faith, dili gina sa faith. Any form of faith nga nay shadow of doubt, dili na pure nga pagtuo. And therefore, di na muhatag og positive nga result. Muna ingon si Christ, faithless generation. And ingon sa dinhi, how long shall I be with you? How long shall I bear with you? Hangtod ganus ako magsigig remind nga dapat doon na mo'y pagsalig, dapat doon na mo'y dakong pagtuo,
Hangtod kanus ako magsigig pakitag milagro ninyo para lang mo-convince mo nga powerful ang atong Dios sa langit. Muni point din ni Jesus Christ. And ingon siya, bring here to me. Okay, asa mang bata, dada din he. Wa man naayo sa kong apostles, dana sa kong katubangan. Verse 18, and Jesus rebuked the demon. And it came out of him, and the child was cured from that very hour. Isa sa cause biya sa pagkasakit, ang demon. Nayuban, demon possession siya mo nang naisakit sa usa ka tawo nga nagabalik-balik pero possession day siya ba. Nga di madag tambal. Napoy sakit nga opresyon lang. Naras palibot ang kaaway. Sige hunghong nimo. So isa sa mga cause sa mga sickness na to, illness, ang demons, si Satan. Dinhi gi-cast out gyud ni Christ. Wa niya pa tumarag paracetamol, wa niya pa tumarag iyang gi-pray over, iyang gi-cast out direkta sa miadto sa main cause, source gyud sa pain. O mihawa ang demon og naulyan ang bata anang tungura. Pag-abot sa verse 19, natingala ang mga tao, ingon din ang mga disciples ni Christ. Then the disciples came to Jesus privately. Naulaw sila. Ulaw mo kay mudol sa public. Nagihunghong lang nila. Why could we not cast it out? So, insa, Lord, ganina ra gid mig inampo ana ba? Wa gid ni gawas ang daotang espiritu, wa gid naayo ang bata. Ngano man Ginoo? Unsa may problema sa among prayer nga di man gyud na matubag? And the same cry nga naa nimo karon sa imong kinabuhi. Pila ka sleepless night ka nagsigig pray, pila na ka fasting siguro mong gibuhat, pila na ka sacrificial nga prayer, walay answer. Ingon si Christ sa verse 20, ang atong main text. Jesus said to them, because of your unbelief, wala mo nituo. Pwede ang usa ka Christian saved, pero wala gyapon kay salig gyud sa imong Dios sa langit. Mo ni number 1 barrier nga atong prayer di gid matubag. Gitawag ta sa pagtuo ug pagsalig, klase ni sa pagtuo nga dunay pagsalig ba. Pero kung usa na ka pagtuo nga naisagol nga pagduha-duha, di gina pagtuo. Isa na ka klase gihapon sa unbelief. Ug ingon ni Christ mo ni barrier babag nga nung hangtod karon ng atong prayer dili gyud matubag. This time tan-aw nato unsay power sa ato ang faith sa pag-ampo. And tan-awon pud nato unsay major lessons nga gitudlo din ni Jesus Christ nganong nagamit sa mustard seed. And ang common misinterpretation man gud dinhi, kung naa daw kay pagtuo sama kagamay sa lisos mustasa, and you know unsay gi-input ana sa tong mind, okay lang di ay gamay pagtuo. Okay lang di ay kung dili gid ko dagkog pagtuo. Kay bisan ang gamay daw nga faith maka-move og mountain. No, dili na mo ang point dinhi. So tan-aw na to unay unsay unang gitudlo dinhi sa Ginoo Hesus. Number 1. Jesus want us to focus on the object of our faith. Dili sa atong faith itself. Gusto sa Dios man gud nga dili ta mo focus sa gamay kay nga lisos mustasa. No bitong iyang gihatag dinhi ang contrast, pino kayong liso pero dako kayong Dios likod sa liso. Gusto sa din may emphasize ug ma-realize ni Christ nga ayaw pagsalig sa imong pagtuo. Without God kana nga pagtuo didto naslain nga gods. So ang power gyud, ang source of power sa tong prayer wala sa tong faith, naa sa object sa tong faith. Ang object sa tong faith of course ang Dios. No bitaw na wa kay natagayg pansin ang lisos mustasa, pwede mo sa mo gamit og liso sa may pinakadakong liso. Lisos lubi. No, pwede siya nga kung nakay liso sama kadako nining bato, ay ang gi-emphasize ang pagtuo. Kung nakay faith sama nining bato kadako. Pero kung nakay pagtuo sama nining lisos mustasa, sama ra ingon siya ayog focus sa liso. Ayog focus sa imong faith.
Focus ka likod sa imong pagtuo na di ang Dios nga mas dako pa. Now, actually, di ang cause nga nung magduha-duha bitaw ta sa Dios tungod kay kulang tag knowledge o understanding niya. Mo ni siya ang nature sa tao, di gid ta mohatag sa tong full nga trust sa tao kung wala pa ta totally gyud kaila niya. Example, kanang sa online selling. Kumo naman ng mga online selling karon sa Shopee, Facebook, Lazada. Dili ka mo order na kay ganan gid nga item pero di pa ka kaila o pa ka kaila sa seller o di pa ka kaswito niya, di pa ka sure kung legit ba gid ni siya. So imong orderon katos ang baratuhon tag 100. Kay di pa ka sure kung kasaligan ba siya. So di gyud ka mo request og dagko na nga mga order kay wa pa ka kaila kayo niya. And the same is true with our faith in God. Nganong magduha-duha ta sa Dios? Kay kulang tag knowledge kinsa di ay siya. Dili enough nga kailata kinsay Father, Son, Holy Spirit. Dili enough nga kay baluta nga all powerful lang siya. Dapat kay baluta unsay iyang nature, iyang attributes, unsay iyang dealing sa iyang katawhan. The fact nga daghan tag question sa tong life sa dealing sa Ginoo nato isa naka-prove nga kulang patag wisdom ug knowledge about sa atong God. Kay kung kaila kita sa atong God, kung kinsa siya, doon na gitay sakto hugot nga pagsalig nga ihatag niya. Hangtod nga di ka fully mo salig sa Dios, nagid kay reservation sa imong faith. Mag-alanganin jud ka. Mangayo ta niya, pero actually behind sa atong prayer, na ipagunahuna nga, muhatag bagid ka siya. Pastor, magalanganin ko kay basig dili niya will man good akong gi-prayer. Dili na issue sa faith, issue na sa will sa Ginoo or wisdom. Kung arita sa issue lang sa faith, tanan yung pangayuan na by faith. Kay balo ba ka o wala kung will na sa Ginoo dili pangayuan na by faith. So gusto sa Ginoo ma-highlight ang object sa tong faith, ang Dios. Now, gusto sa Dios mailhan biya nato siya. Daghan sa iyang kanakan nga wala pa gyud nakaila og maayo sa iyang buhi nga Dios. Tanawon do nato ning giingon sa Dios sa Isaiah 43 verse 10. Isaiah 43:10, ingon dinhi ang Dios, "You are my witnesses," says the Lord, "my servant whom I have chosen, that you may know." Now take note, ang Israel yang gisultian, that you may know and believe me. Gusto sa Dios mailhan siya sa iyang katawhan ug tuuhan siya. Kay di man sila mutuo kung wala sila kaila sa Dios. And understand that I am He. Ingon din siya, "Before me there was no God formed, nor shall there be after me." So gusto sa Dios di ay nga mailhan nimo sa imong kinabuhi. Og di nimo sa mailhan hangtod nga wa kay desire. Kung hangtod karon half-hearted ka, kulang kag pagtuo sa Dios sa imong mga prayer, mapansin man nato gud kung atong prayer puno bas pagtuo or pagduha-duha. Kung puno ganinas pagduha-duha, kinahanglan gid nimo i-goal nga ilhon ug maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Kay hangtod di nimo sa mailhan, di gid ka fully musalig niya. We're not talking about our salvation. Ang salvation, enough na nga mailhan lang nimo si Christ imong Savior ang sa gibuhat niya sa cross, then pwede ka ma-save at that point of faith. Pero ang atong daily faith sa pagpangalagad, pagpanginabuhi, nagdemand enough nga understanding kinsa ang Dios aron fully musalig ta niya sa tanang dealing niya sa atong kinabuhi. Ug hangtod nga di nimo na masabtan, di gyud nimo tinguhaon. So ang reason di ay, on the other side, nga nung di ma-answer atong mga prayers, kulang atong faith, tungod kay kulang tag understanding kinsa gyud ang Dios. Sa unsang pamaagi ba mailhan natong maayo ang Dios? Enough lang ba ang pagsimba every Sunday? Enough lang ba nagasangpit tag pangalan sa Dios before ta matulog? Unsa man ang pamaagi nga mas mailhan nato ang Dios? Number 1, first dapat na kay personal relationship niya. That's basic. Is open na siya. Di ka pwede mo bypass. Dapat una para mailhan sa tao kinsa gid ang Dios,
na kay personal gyud nga relationship sa gyud kaniya pinaagi ni Jesus Christ, saved ka. Number 2, through His words. Bible. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. The more ka maminaw sa pulong sa Ginoo, the more niyo mailhan ang Dios imong kinabuhi. So kung di ka interesado mutuon sa iyang mga pulong, how ka mailhan nimo ang author sa life? Na dinhi ang manual sa atong life. Na dinhi pod ang author sa atong life. Number 3, prayer. Ang prayer dili lang ni para pangayo lang. Para imo lang kay kahilakan ni kagabi. No, primarily ang prayer gi-design for communication. Communication gini sa access, simply pakigstorya magud ni sa Dios ang pag-ampo. So when you pray, nag-develop kag communication sa Father, ang Father po diha kanimo. Actually, Father, Son, and Holy Spirit active na sa communication during sa atong prayer. Muna nga once mag-pray ka, imong gina-develop imong communication, and the more ka makig-communicate sa Dios, the more niya gina-introduce o gina-reveal iyang kagulingon diha nimo. Muna si David gitawag sa a man after God's own heart, halos tanan niyang prayer ma-receive dayon niya. Pinangga duol sa kasing-kasing ba sa Dios, mura sag favored kaayo. Kabalo mo nga no, he was a man of prayer. Tanawa ang passage sa mga Psalms ni David. Puro prayer, bisan nagkanta siya, nagpray si David. Gina-release niya tanang frustration, yung joy, disappointments, achievements niya diha sa prayer. Because prayer primarily is designed for communication. Number 4, fellowship with other believers. Mailhan nimo ang Dios pinagi sa mga testimony sa ubang tao. Yes, usahay ang imong nailhan nimo sa imong Dios, usa ken ani nga klase sa Dios. Pero the moment maminaw kasi ang testimony, mapansin nimo hala, inana day ang dealing sa Dios siyang kinabuhi. Daghan tag makatunan sa kinabuhi if maminaw ta sa testimony sa ubang tao. And therefore you need fellowship. Muna dapat na kay local church. Number 5, muni. Isa ni pinaka the best good nga i-introduce o i-reveal sa Ginoo yang kagulingon sa iyang katawhan. Number 5, pinaagi sa mga problema. Problems. Usahay, dali kinato mailhan ang Dios pinagis problema. Magsugod ni question, Ginoo nganong imo man gitugot? And then later on, after sa problem, thank you Lord, karon akong nasabtan ang tanan. Daghan kay importanteng butang nga makatunan lang nimo sa problema. Nga di makatunan sa pulpit, dili sa Sunday school, gani ang mga powerful turning points sa imong life naa taliwala sa problema. Mo decide ba di kag follow sa Ginoo kung wa jud ka giduot og maayo? Mo decide ba di kag let go atong butang nga dili mao kung wa jud ka dutig maayo sa Ginoo sa problema? Dili ka mo mature kung walay problema. Di ka may mong fruitful kung dili ka moagig problema. The best teacher is your experience. Mo nang pinagis problema, daghan kay gitudlo gid ang Dios diha sa imong kinabuhi. Now, muna sa number 1, pinagis sa mustard seed gitudlo sa Ginoo nato nga ang object sa atong faith ang pinakaimportante dili mismo ang atong faith. One sakto ng object sa atong faith ang Dios, natay sakto nga knowledge sa atong Dios, gitudlo po din ni Jesus Christ ang promise niya sa atong pagtuo. Nasay saad, once na kay pagtuo, saktong pagtuo diya sa Dios, nasay promise nimo. Tanawa daw, Matthew 7:17-20. Ganahan ako ning part ingon siya, if, condition, kung if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Unsay pasabot aning balhino nimong bukid sa usa ka area pinagis imong pagtuo. Now, imagine nimo ni kung ato ning literalon og sagbot. Atong ludhag ampo karon nga ang Mount Apos Mindanao ay pabalin na to sa diha sa tunga-tunga sa bridge bitaw sa just Lapu-Lapu Mandawi nga bridge. Ato kang ludhag ampo by faith, Lord, maka-move man ka onig mountain. Ibalhin Ginoo ang Mount Apo.
aron na may tourist attraction diri sa Lapu-Lapu City. Dili ni literal. Ang main point din ni Christ, imposible kay ibalhin ang bukid sa usa ka area. It means once na kay faith daw sama sa mustard seed, kaya ni mo kuman og mga imposibleng butang. Muning sa last phrase, nothing will be impossible for you if you have this kind of mustard seed. So unsa man dinhi nga faith, Pastor John? Again, wala miingon si Christ nga kung naa kay pagtuo sama kagamay sa mustasa. Wala ha? Wasa ningon sama kagamay, ingon sa kung naa kay pagtuo sama sa liso. So dili gid acceptable ang gamay nga faith. Unsa may pasabot aning sama sa liso sa mustasa, naghisgot ni sa usa ka quality nga faith. Sa parable of the sower, wa siya nag-mention unsa nga klase nga seeds ang gisow sa sower. This time specific, particular si Christ unsa nga klase nga seed, mustard seed. So usa ka klaro nga seed, dili mixture, dili libog, klaro masabtan nimo, mustasa nga liso inig tanom, mustasa pod nga kahoy. So isa ka quality nga klase nga faith ang gipangita di ay sa Dios aron ang imong pag-ampo maka-move og mountain. Unsa man di ay nang quality nga faith? Unsa man ang quality nga faith? Tagahan ta mag example. Anita sa mga brand sa sapatos. Sa brand sa sapatos na mga imitations, na original. Ang original mao'y quality gyud. Ang imitation di gina quality. Ang original or ang quality nga sapatos dili na dali maguba. Di ba? Sag imo nang i-jogging, i-soccer, basta rubber shoes, di na basta-basta maguba. Pero imitation gani, mo pa'y pag tamak nimo gawas yung balay, nakatamak lang kag basa. Alam, posible na malangkat. Ang original or quality nga brand sa sapatos, attractive. Di ba? Nindot tan-aw ng original kaysa imit. Sa original gini ba? Kang imit mo say nahiwi ang atubangan, naibugdo ang tahi gamay, dili attractive. Pero ang original, attractive gyud, lami kay panamak og tiil. Bantay mo kanang tao sig panamak tiil, bag-o nagsapatos, original pag yun. Labi na magsigig number 4, pag naana, ay bag-o ginag sapatos. Pero katong magnana lang gamay, kimpi-kimpi, oaks lang to, okay, parehas ako ang sapatos. Nag number 4, biya ko de ganina. Ang original o quality nga sapatos nga brand, mudugay, long lasting. Tanaw ng mga Chuck Taylor nga sapatos. Pag uso sa una sa punk, di gyud mamalit og original nga Chuck Taylor. Katog yung nanay-gisi, mumutoy uso. Katog yung mamalit nag mga ukay. Pila na katuig mo na palito niyo mga original bisag tag 5 years nas unang owner, mahal gyapon kayo kay ang original dugay maguba. Arita sa imuhang original nga faith o imitation nga faith. Ang quality nga faith dili basta-basta ma-discourage. Ang atong hunahuna, ang faith gamiton lang kung mag-ampo. No, sir. Ang faith mas gamitonon siya human ka ni ampo. Kay kung no ang answer sa Dios sa imong prayer, importante kina unsa ka mo react. Diha mas applicable ang faith. Kay ang genuine quality nga faith, bisan pag mo say no ang Dios sa imong prayer, ang faith nimo dili basta-basta ma-discourage. Moingon gihapon, yes Lord, wa nimo gi-answer, maybe dili ni nimo will, pero still mo ampo gihapon ko nimo laing butang kay wala na apektuhan ang imong pagtuo. Muni quality nga faith, pero kung ma-discourage ka kay wa to bagay pag-ampo, imitation to nga faith. Munang wala ka move og mountain. Ang quality nga faith attractive. Tanawan ng mga tao nga grabig problema, kusog-kusog problema, patestimonyo ha.
grabing kawadon, kalisod, pagsulay, pero committed, faithful gyapon nangalagad sa Dios. Kabalo ka nganong na-attract ka nila sa ilahang faith. Munang attractive ang faith kay makita gini sa imuhang kinabuhi. Munay tinuod yun nga lig-on nga kinabuhi diha sa Ginoo. Ang dili quality nga faith, taligsik lang, ma-discourage na. Di guro madayon ang simba kay nagtaligsik. Wala, nisakang COVID sa Lapu-Lapu, magwa ro'y panimbahon. Ang quality of faith, long-lasting, mudugay. Bisag unsaon kag discourage, grabe nga pagsulay, once quality mong faith diha sa Dios, mulahutay gyud na. Muantos gid na nga faith. Pero ang dili quality nga faith, dali kayo mo give up. So makita nato dinhi ang quality nga faith. Dungagan pa nato ang quality nga faith, magampo ka nga wala gyud pagduha-duha. Ang quality nga faith, nag-expect ka sa mga promises sa Dios. Nag-expect ka nga one day muhatag sa ni kay mo ni iyang promise according sa iyahan kumo nakoy pagtuo. Ang quality nga faith, dali mo obey sa command. Obedience is the very best way to show that you believe. So unsaon yo pag-ingon nga na kay faith nya di ka mo obey. Still, ang atong action speaks louder than our words. So ang genuine nga faith, quality nga faith, mo obey. Ang dili quality nga faith, dali kaayo mo compromise. So ayaw question, ang issue usahay nganong sa atong prayer murag powerless, ato expectation murag hopeless. Base ng issue dili sa imong gipray, ang issue dili kung right time or dili, base ng problem na sa imuhang pagtuo. Kaya say confident ta Lord, gipray man ako to by faith. Ang question, ni obey ba ka? Kaya ang imong obedience mo'y proof sa imong faith. So, i-pray na to, Lord, i-increase akong faith, now mo expect yun ka nga doon na gyoy command. Kaya di ka ka-increase sa imong faith kung walay obedience. Muna ang tao nga nag-pray, Lord, i-increase ang among faith, expect yun ka command. Pag ingon sa apostles, Lord, increase our faith. Ingon ang Ginoo, okay, panlakaw ka mo dito, ani dito. Sa din ako pray og increase sa faith, pastor. Wa gyud pag-ampo nimong tubagon pod. Again, so gusto sa Ginoo mo grow ta sa atong faith. Unsay mahimo sa faith? Nothing shall be impossible. Kung nakay faith diha sa sakto nga object sa Dios, walay imposible nimo. Munang si Paul, I can do all things through Christ. Nahimo niya tanang butang pinaagi ni Christ. Walay imposible once nakay quality gyud sa faith. Sa usa ka pag-ampo nimo sa usa ka quality nga faith, kaya ayuhon ang sakit sa mga balatian sa imong minahal sa kinabuhi. Ang usa ka quality nga faith, dihas pag-ampo, pwede nimo transform sa imong life, mo transform sa kinabuhi sa usa ka tawo, madala nimo sa Ginoo. Ang quality nga faith, mo answer ni sa mga tawo nga dugay nimong gipray nga madala sa tilan sa Dios. Once na kay quality nga faith sa isa ka prayer nimo, move na silang bato, bukid nga kasing-kasing. Ang isa ka quality nga faith, kaya mo restore og broken heart, broken relationship, broken emotion, and even your broken vows. Guba nga pakigsaad. Gusto sa Ginoo quality nga faith. Number 3, pinagi nining mustard seed, gitudlo po dinhi ni Jesus Christ ang influence sa atong faith. Ang impluwensya. Kabalo ba ka nga influential ang imong faith? Now, na ko isa ka passage nga basahon, cross-reference ni siya sa mustard seed, wa na dinis Matthew 17, pero sa Mark chapter 4, 30 to 32, nag-mention si Christ og laing situation, pero gigamit niya po niya ang mustard seed. And tanaw na to din ni ang characteristic nining mustard seed compared sa uban pud nga mga seed sa field.
Mark 4:30 to 32. Then he said, "To what shall we liken the kingdom of God? Or with what parable shall we picture it?" 31. It is like a mustard seed which, when it is sown on the ground, is smaller than all the seeds on earth. But when it is sown, it grows up and becomes greater than all herbs and shoots out large branches so that the birds of the air may nest under its shade. So dinhi compare ni Christ, yes, dinhi una dinhing lesson makita nato nga ang gospel, ang gingarian sa Dios sa yuta sama ni lisus mustasa nga nagsugod sa gamay kaayo pero sadang natanom nahimong powerful. Munang sa ministry ni Christ nagsugod siya sa gamay lang kayo nga apostles, pipila lang ka mga tawhan, pero sa dihang na work out sa Holy Spirit nahimong isa ka powerful kay nga kingdom. And on the other side, na message gihatag din ni si Christ sa characteristic sa mga mustard seed. Sa tanang liso sa field, sa uma ba, kanang ginatanom sa uma, ang lisos mustasa mo'y pinakapino gyud. As in, pino kayo ni. Pringon siya, once matanom ni siyuta, ug insakto, mo ni pinakadako pod nga kahoy sa tanang kahoy sa uma. Sa uma ha, way labot ng salasang. Of course, sa lasang, daghan mag yung dagkong kahoy didto. So once ang liso sa mustard seed, kus gigamay, once ang lisos mustard seed matanom na ni sa uma, muni say muhari sa tanang kahoy ug tanom sa uma. Now, it talks about influence. Gamay lang kayo ang mustasa pero once matanom sa insakto, mo influence ni sa tanang klasing tanaman tanom diha sa field, diha sa uma. Ang faith biya nato influential. Influential ang atong faith. Tanawa ng mga great men of faith sa history. Hebrews chapter 11, gitawag siyang father of faith, heroes of faith. Influential ang imong faith. The best legacy nga mabili nato sa katawhan ang ato ang pagtuog, pagsalig sa Dios. Baliko na ko ning nako illustration na illustrate before. I don't know kung nakahinumdum mo, pero baliko na ko ni siya. Hopefully nakalimot na mo. So sa ka eskwelahan sa mga military na nag-training, and then sa isa ka batch sa mga estudyante sa mga military, na isa dito katao nga mahinadlukon sa Dios, grabe siya ka faithful sa God. The rest niya mga classmate, mga atheist ug agnostic. Na-influence sila sa ilang professor nga atheist pod. Atheist, dili mo tuog Dios. Pakit ako, mutuo ko, munay atheist. Ay munay agnostic. Ginadeny gid nila nga wala gyud Dios. So may imagine mo na nga klase nga life, buntag, udto, hapon, pangatulog, inigmata, na puno sa criticism, rejection, yaga-yaga ang iyahang Christian life. Pero humbled kay siya nga estudyante. One time sa ilang field nga training, siya na ang nakaschedule para pag-test. Na yung mga classmate nga mga atheist, yung professor nga atheist, na isa kasakyanan. Ningon yung professor, okay, Mr. Blank, naisakyanan, ang imong task, musulod ka sulod sa sakyanan, imo ning paandaron, imong drivean, padulong diha sa may kahoy, pila ka meters, gikan silang naimutangan. Muna imong task, otherwise, kung di nimo na ma-perform, bagsak ka sa examination. Nitingog ang estudyante, ngun siya, Sir, sukad, wa pagid ko ka-drive og sakyanan. Sukad, sir, wa pa ko ka-on og susi sa sakyanan. Ingon din, kabalo ka, ingon yung professor, unsa mo day pulos imong God? Di ba powerful imong God? Ingon ka, gamhanan imong Dios, sipay kag ampo sa imong Dios, uban din ang pag kinataw-anay sa hilom sa mga classmates.
O karon imo ning chance nga i-prove nga mali mi og sakto ka. I-prove nga kanay imong God powerful. Hala, di man ka kabalo mo drive. Gamhanan man imong God, tudluan ka niya karon og drive. Tungod sa faith sa mga estudyante ug siyang obedience sa iyahang professor, hinihinay siya misulod sa sakyanan, ablihan niyang pultahan, milingkod siya. Naghinunghungay yung mga classmate, yung professor, naigamay nga katawa bitaw nga pina crocodile smile. Kanang ngipon ray makita ba. Gihimo sa estudyante sa sulod, mi-pause siya for a moment, nagpray siya. Didto gikatawa na pud siya, ampo na pud. Ni-pray siya og pila ka minutes. And of course, kay balotawon sa iyang gipray. Ginoo, ikaw na mag-igo nining tanan. Taod-taod, gikuptan niya for the first time ang susi sa sakyanan. Gituyok niya kaduha, pag ikatulo, mitingog ang engine ug miandar ang sakyanan. Taod-taod, hinihinay midagan ang sakyanan, hinihinay midagan hangtod nakaabot gyud sa destination, sa finishing line, nga na-perform gyud sa estudyante ang sugo gyud sa iyang professor. Walay tingog gikan siyang classmates o siyang professor. Ninaog siya sa sakyanan, midagan siya, hinihinay pabalik sa iyang professor, siya, "Sir, nahuman na nako." Walay bisan gamay nga tingog sa iyang professor. Taod-taod, miluhod iyang professor sa iyang atubangan. Miluhod ang tanan niyang classmates sa iyang atubangan. Mihangad sila sa langit ug naghinulsol silang sala og midaig sa Dios sa maong estudyante. Kabalo mo nga no? Number 1, ang professor o estudyante nasayod nga walay makina ang sakyanan. Walay makina ang sakyanan. Una, di siya kabalo mo drive. Ikaduha, walay makina ang sakyanan. Imposible gyud mudagan. Pero again, move og mountain ang faith. Once na nisakto nga object, quality nga faith, nahimo. And tungod sa iyang faith, ang tibuok niya classmate, even iyang professor, na influence sa iyahang pagtuo. Kung gusto nimo i-influence imong relatives sa Dios, dad-on nimo imong relatives sa Dios. Ayaw silag insultuha. Ayaw silag i-offend. Ayaw silag tagaig mga offensive nga words. I-influence sila sa imong faith. Imong pagtuo. I-prove nila ang imong faith sa genuine nga God mo transform og kinabuhi. Ipakita nila nga dunay transformation sa imong kinabuhi, nga imong faith dili di ay sayang ngadto sa object sa imong faith. Tinuod ang Christ nga imong giserve ug gitagaan sa imong pagtuo. Pinaagi sa transformation. I-pray sila by faith. Ipabilin imong obedience sa Ginoo by faith. And one day, ang Diyos na mo'y mutandog silang kasing-kasing. Influential ang imuhang faith. So dapat na kay saktong object sa imong faith, Diyos, dili mo kagulingon. Quality nga faith, nga di magduha-duha, di ma-discourage, mo lahutay, mo endure. O one day, ma-amaze ka sa mga mountains nga gi-move sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. And even ang mga tao nga nagapalibot nimo, mo'y makatestify nga powerful ang imong Dios nga imong giserve tungod sa mga kadaugan ug mga kausaban nga nahitabo sa imong kinabuhi. Amen. Magampo ta, Ginoo, salamat kaayo Lord sa message nga imong gihatag karong buntaga. Salamat Ginoo nga na-remind me Lord nga usahay dihay among i-focus og balik ang object sa mong faith. Lord, tagaimig quality nga pagtuo. Tagaimig enough nga understanding kinsa gyud ka Amahan, kinsang Anak, kinsang Holy Spirit. Tagaimi Lord og kadasig sa pagtuon sa iyong mga pulong. Tagaimi Amahan og gugma sa pag fellowship
Tagay mig desire, Lord, nga mo grow. Tagay mig quality nga faith. Ginoo, pinaagi nini na side mi, Lord, nga usa ni ka-influential kayo nga butang sa mga tao nga nag-observe sa mong kinabuhi. Nga unta, Ginoo, pinaagi nini nga pagtuo namo dili ka maulawan. Nga makita ka, Ginoo, nga gamhanan tungod kay nakita ang kausaban sa mong kinabuhi. Nakita ka nga gamhanan kay natubag bisan ang mga imposibleng butang nga giampo namo sa among kinabuhi. By faith, Lord. Increase ang among faith. Increase ang level sa faith sa FMMBC. Tanang bisita, tanang member nini nga church, tanang individual, Ginoo. Liho ka, i-process, Lord, ang bag-o nga level sa among pagtuo nining mga orasa. Hangtod na unta, Lord, sa iyong pagbalik, magpabilin ming faithful, nagasalig sa iyong mga saad. Sa iluamis mga sala, in Jesus' name we pray. Amen ug amen.